kumusta mga sugid mo kamahinan, mga idol? Kumusta na mo diha? Niya na sad ang laing hugna ning bago og makalingaw tang sugilanon. Budbud og tibingka. Nga sinuat kini ni OG Kumpuk Rakasa ug ubos kini sa iyang direction. Apat sa dili pa nato sugdan sa pagsaysay no ang mga nangagi, ato nang i-greet ang atong mga suki na tigpaminaw diya sa De La Rosa, Calatrava, Negros Occidental, si Lucia Buloy. O Bulox, Buloy ni Buloy. Lucia Buloy, o Alex Ubanao. Gikan ni Ricky Pangis Garing. Kaway klaro ni mo rin. Musuhan lagi ka ay lagi pag dinoktor. Kaya lilikan doktor, konduktor, raga. Doon sa ugay. Sa noon na lang kontraktor. Okay, lahil sa ito pasalamatan o ato i-greet. Diya si Barangay Captain Banban Asturias, si Vito Nara, Konsyal Jewel Inoy. Niya Barangay Gimbawian, Pinamungahan, Captain Lando Alia, Samuel Pungasi, si Pablito Giligan, grupo sa Katuara. Okay, gikan nga po gini ni Pedro Pungasi. Bueno, makikala, dita maglangan. Niya na sad ang laing sumpa nga itong sugilanon. Atong minumduman nga namakak na lang si Tikla, kontakla ni Tukmo. Gipatuon niya kini nga giilan niya si Gian. Aron dili intal mabulgar ang iyang sikrito sa iyang mama si Mala. Nayubos og nag-uol kaayo ang bata kaniya. Unya sa laing bahin, nasakpan yun ni Lalat si Bugart nga may kaubang batanong babae. Padong naunta nga mo palayo si Bugart sakay sa motor, pero nanggunit siya hinungdan nga naligi na hinungan kini og nakuyapan. To the rescue na ang atong bida nga si Diego. Kaya dito sa ilang panimay, naabdan sa kagabion si Lalat nga niyatong tumura na ulian na sa panimot. May kala, ingon ni ang nitabo, niyalay sumpay ng atong sugilanon, budbud og bibingka. Wala? Dili na ko. Unsay? Unsay? Nausay nga, Noy? Makigbuwag na ko ni Bogart. Yes! Yes! Kalamat ka na! Wag kinibata. Makigbuwag na gyud ko niya. Yes! Yo! Yes! Yay! Nonoy, unsa ba may sunog ba? Ha? Doon na ba? Doon na sunog? Wa nang Maria Picatoy. May nabati, malagi kong singgit. Ay, si Bejigo, magod. Misinggit sa kalipay. Nga naman, Tungod kay ang babae nga yung ipakamutya. Kanto ba si Lalat ba? Ay makibuwag naman sa iyang uyab nga maldito kayo si Bugart. Lalat. Oh God, katungod, dugay na kayo niyang gipanguyaban. Elementary pagod siyang nagsugod og pangamura lana. Ay, nahinumdum na ko. Mao man ay dadaan niya parmigbudbud og tira-tira sa bata pa na sila. Oh, Dadaan pa manggani na niyag dahon sa kamunggay. Aron may mautan sa ila. Unya, ang baon ni Jigo, iya pang ihatag anang Lalat, balagwa na sa iya. di na gugmahagod na ng Bejigo ni Lalat, oy. Ay, ingon gid ana ang gugman nunoy. Gamhanan. Love moves in mysterious ways. Pa man. Speaking dollars, si nang Maria Picatoy. Ay. Humut kong Lalat, ayaw na paghilak. Ay napagbako. Kay nahitabo na ang tanan, kalimtin na lang to. Kalimtin lang to sa dayon sa Bugart. Oh, misamot may noon kag yabaw diha. Ilubong na si Bugart sa kalimot. Samot mo noog nga mura makagbakang nagtuwan. Unsa? Ari, nasayod kung gigutom ka na. Kaya adlawan pag kang nawadaan sa panimuot. Sulti kung unsay imong gustong kanon, kaya atong paliton. Tinuod ka? O lagi, Bisan unsa? bisan unsa lagi. Sa kabuok lang.
Usa ka buok lang. Unsa man? Chicken? Usa ka buok lang. Lechon baboy. Usik nga? O pochero, balbacoa, sinugbang nukos, adobong pasayan, crispy pata, Atse, sa Ginoo. o bulagi ka. Nya, saman, kaya na nimo? Kaya mo katabangad sa ilong. Oh, ang lang gamay na. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Adik. Awar gyud ni siya, oh. Nagyaw-yaw na sa numero. Iskalira pag yun. O, takla. Nagsima-sima ka man lang sa pagkaon. May sakit ka ba? Wa man masimala. Nahuna-huna lang nako si Gian ba? Nakakaon na ba katawon ang bata, uy? Na, ambot lang ka ato. Ambot lang sa may laki niyang amahan nga si Tokmo. Iyan na ba kang ipakaon ang bata in town? Husto, iniglakaw na ko pa daw mo duty. Magdakong pagkaon. Dadaan ako ang bata. Dadaan ako si Gian nga akong manghod, ma. Ug akong anak. Ma, Paita diyan, oy. Wa man nagmahal bata. Wa man pangga diyan. Aki-aki na mga tao din eh. Unya, papatok mo. Sigihan lang diyan, dagman. Ate Takla! Gian ni ako. Og, gidan ang kag pagkaon. Nakakaon na ka? Ayaw. Ayaw lang doon siyan, Ate Takla. Bad man ka. Bad ka. Dili na ko nimo. Gian, Ayaw lang doon ako. Bad man ka. Bad man ka nga, ate. Gian. Bad ka. Parehas ka ako papatok mo. Mga bad mo. Gian, dili na tinuod. Dili na tinuod. Ni ako, ginadaan magaling ka Dili ko, pagkaon. anak. Dili ko, anak. Sayot ang pagkaon. Hindi ko, anak. Gian, Bahala, wakaon diyan. Bahala. kung nasayot ka pa lang. Kung nasayot ka pa lang. Hila ka, ate. Takla. Hala. Hilak akong ate Takla. Dakan siya palayo. Hala. Buna-buna pagkaon. Ganoon man ko, anak. Bonito na lang ako, pe. Bahala ugaw. Gutom naman siyan. Kaon manggani ko laog baboy. Naarang pilit noon yung tata. Kaon yapon siyan. Nami aoy. Kaon pa siyan. Aron pusok siyan. Walang masayot si Gian. Wa siya bahibaw nga bihunong ko idikit-kit katapit. Og bitako ko. Nakita kayo na ko siyang namunit in town sa pagkaon niya nahug sa yuta. Kaluoy sa bata. Murag kubuto na ako kasing-kasing nga magtanaw niya. Mulakaw na ko. Dili na ko maantos ka magtanaw. Sa sitwasyon ni Gian. Mudyutay na ako.
busok laki siyan. Pero, how man topik tinilaw ka na ako eh. Hala. Nawain noon ako dong apisan pa ko kainom. Kakas topik sa saho kawayan. Inam tayon ko be. To. Ay, Amal! Sige. Patugod na magaling yung asdong ihi. Hanggaw! Mandiyan ka, Papa, na kutok mo. Manga. Bahal si mong mata. Suko mo na mata mo. Abin ni mo, Nonoy. Kani adto pag kong dili ganahan anang lalat. Kaya naman ng Maria Pikat. Bata pa lang na sila, gihukhukan na niya nga akong anak. Hangtod karon nga nang gungis na nas Jigo. Bitaw nang, gito ka na ko nagsisisibay, Jigaw. Ay mo lang. Kadiyo, Tragod. Binabantayan ko ni mo karon na manang Maria Pikat. Ang sama na, Nonoy. Mula di nakabungol. Ay kay dili magibitaw ko bungol. Siyalan. Kasi ba naging mong bungol ko, di man ko bungol. Saan di ay? Kung mauna, Nay, kinsa man akong amahan? Kinsa? Ay, Ha? ala. Kinsa, Nay Maria Pikat? Kinsang akong tatay, tubag ako, Nay. Tubaga tayo na kong amigo nang. Kinsa man, Nay Maria Pikat. Kinsa ang akong tatay, tubag ako, Nay. Nang. Ay, baga? Ay, maayo raman ang akong baga. Huwag man ko hubaka. Singan? Ay, Tubag ako, Nay. Duka na ko. Duka na kayo. Matog na ko. Tuog na ka, bangag sa ilong. Uy, klaro nanay ni mo, ibay Jigaw. Tao ba ni ko, bay? Bani ko. Ha? Asa man? Sa merkado, publiko. O singan? Tiyanggi ba? Tiyanggihan. Aw. Tantararan, taran. Ni anang imong gipangayo, mahal kong Reyna. Humut nga lalat ka na. Hala? Pochero? Check. Balbacoa? Check. Tibuok lechon? Check. Sinugbang nukos? Check. Adobong pasayan? Check. Crispy pata? Check! Ala? Niya ang tanan. Ha? Niya naman ang tanan. Unsa pa'y atong giwat? Kaon na! Ikaw nas lalat na Jigaw. Gusto kayo mo lang mo isang. Dako kayo ba mo lang. Buayang puglisman. Ala? Bangag sa ilong? Ang lechon na bali-bali ang gusok. Ipanitan ang lechon. Ako, ang balpagawa gilamoy lang. Way usap-usap. Ang sinugbang nukos, ayay, lugsot ang mata. Ang putsilo, gisuyop lang ang uyok. Uy, ang pasayan, haskang. Ulo gilamoy, malaglitso ang pipata. Wana, kungkong lang nabilin. Ala, gangap as nguli. Gangap as nguli. Bangag sa ilong. Uy, por Diyos, por Santo. Ano, nahura ito pagkaon, Benjigaw? Ginoo ko. Kaliwag pa din. Pirana si Lalat, Benjigaw. Unsa? Sinaw ang plato ay hastang bukog, tilok. Pangaon naman. Gangap as nguli. Bangag sa ilong. Usabay ang mukalaon. Plato. Bay, Nonoy. Latin lang sinilas na ko. Aron atong mahigop. Sali sa bawan. Kasingan. Pasensya na mo, ha? Gutom ang good kay ko, oy.
What appetizer? Da pa man. Ngita ka pag-appetizer. Wa pa kay gana, ana. Bangag sa ilong. Ay, dahon! May kiniakan na takla! Nga naman, Madam Marimar? Ay, daga na kayo ko sa may nangita ni mo, ay! Ha? Gusto ka nilang i-table yan sa VIP room? Ay! Pero, wa pa man ko makasayaw sa stage, Madam. Dahon! Okay lang. Ang importante, maong kwarta yan. Hindi man kagikaya, hindi man mag-yuta. Madam, Ay, kag-star din ni takla. Ay, ganang kasi mo takla ni mo takla. Ay, hindi man kay ka, dahon! niyan ako sa among dapit. Kadlaw na. Pero, suwayad ko sa pagkapit si Gian sa dili pa kumulaw sa amo. Ang langgam tabian. Simen, simen, simen. Simen, simen, simen. Adik, adik. Ah, 777 man. Dool ako niya. Maghinay lang ko sa pagduol. Aron dili ko mamatikdan. Oh. Intawon ni Gian, uy. Nagluko intawon niya natuog sa ilahom sa ilang bahay. Ibilin ko rin pagkaon siya tupad. Aron niya nigmata niya. May makaon intawon ng bata. Ipanumpa ko, Gian. Ipanumpa ko. May adlaw ra nga mag-upan ta. Og dili ka na unya nagmalan pa sa salbahis mo kabahan. Dili na unya. Kasama kini mga labok ka gidoy. Ay, ay. Da. Da. Nagkabitang lamok, pero bahala na. Ang importante, malipayon ko. Sila lato sa tong kwarto. Unya kita. Niyas gawas matug. Gilamok pag yun tabay jigaw. Suportahin ang ko ba ini? Sa akong kalipay, suportahin ko. Tagsa na kayo may tabo nga silalat nga matug sa tuwa. O lagi. Lagi. Pero gilamok man ta din he. Daghan kayo lamok pa jigaw. Sus, sayon na kayo na. Ha? Paglakop og sa kabuk lamok. Kanang buhi, ha? Usaon man ni mo ba jigaw? Basta paglakop. Nay. Nay lamok kay. Oops. Dakpan ka lagay. Dera, ba jigaw? Ay, ambi. Dera. Ang angay ini. Hala. Ba jigaw? Imo mo ko nang gipiangan nga. Unya imo gibuhian. Katug na diya bay nunoy. Di na lagi kalamukon. Giunsa man imo pagsiguro ba jigaw? Manabi naman tong lamok. Nga dunay mamiya ang og lamok. Mulaya sa to. Palayo to dili. Ganga pasnguli. Bangag sa ilong. Buntag na. Dadon ko ning lalat ng ako pagkaon. Dadon ko sa kwarto niya. Pero malipay siya. Humut kong lalat. Lalat. Wa may mutubag. So, ayan ako pag-abli. Puntahan, be. Uy. Wa malak. Musod ko, be. Lalat! Ginoo ko. Tabang! Bajigaw ba? Bay, nunoy! Pagano ka ba jigaw? Ako sa Taganon, ha? Little A. Giurob sila latong patay na? Dili! Dili? Little B. Wala ka mata sa kabusog sila latong patay na? Dili yapon! Di gyapon. Little C. Nalimot sa pagmata sila latong
patay na. Adi, gihapon. Ano sa man di ayoy? Little D. Oh, Wa na si Lala tinis kwarto. unya, mo to mo reaksyon? Murag na mati yan. Namatyan. Asa naman siya? Ambot lang. Nang Maria. Nang Maria Pikat, kita kay asas lalat. Sa iyo matong nagmata ug mipauli naman to. Mao ba nay? Sa'yo di ay siyang namikat. Pagtarong ha? Unsay mo kat-kat? Dali na. Mga una ta. Oo, nay. Akin di, kao na sad. Unsa, Jigo? Imong iparenovate ning atong bahay? Oo, nay. Unya, padungagan pag yun ako kwarto. Ayos. Nindot ang imong nauna-unaan, Bajigaw. Ako na gud ni. Pero tay pa. Asa makagkwarta, Jigo? Gisurte man ko dito siyudad, nay. Maong ay kabalaka. Money not is a problem. Nindot ang English ni boy. Money, that is the problem. Oh, may lain pang another. Tinuod bitaw na ng Maria Pikat. Giswertes Bajigaw. Pero nganong magdugang man og kwarto, Jigo? Kana tungod kay hapit na. Unsay hapit na? Hapit ka na makakita sa imong apo na Maria Pikat. Sigurado ka, Jigo? Unay, maong magpagbuhat ko daag kwarto. Alang namo sa humot kong lalat. Uy, Oy, ano? Si Tokoy man ron. Kokoy! Kisang Kokoy? Kokoy ibit? Ay, dili ko ko yung ibig. Dili na yoy. Tanabay. Tanatong kabasong na to. Mayo kay ni akatukoy. Tara na yan. Bajigaw. Ako yung unabay to, koy. Oh. Unsay ikasulti nimo ning mga dalaga karon? Manok og bunal sa kinikanan, pero og bunal sa uyab, dalig mo kangkang. Muplastar pa. Unsay pinakalig-ong immune system? Ang mga politiko nga involved sa Ghost Project, sa flood control, kaya di sila madotnan og kawaw, bisan daghang mga ebidensya o bisan pang masakpan sakto. Ang bangag sa ilong. Kaya pa siguli. Ay. Ikit ko mahimutang Si Bogart yun perming naghasal sa una-una. Dili ko na maantos. Manawag ko, Bogart, tupag na ba? Tupag ka na. Katawa ni Bogart. Bogart? Bogart nga nangigaw ka man lang may katawa. Wisit. Katawa rin sa iyang papa. Ingog mo, oy! Nga nung igo raman mong nangatawa, ha? Pagtarong mo! O saman, Bogart, mutingog ka o dili, ha? Naputo lang linya. Gipagnan ko sa karahong, Bogart. Bantay ka lang yun akong Bogart. Bantay ka lang yun. Buisit. Ang angay ng cellphone, ha? Kini ay... Ala, naiko ang antag ni Bajigo sa cellphone. Oh, Jeko, sorry. Sorry, gid kayo. Ikaw man, good. Mura magkagtagulin, lungoy ka litra, magkagbuto. Ay, kasakit sa kong agkam. Ala, nabukol Bajigo. Mula na kayo sungayan. Pero, ala, usa rin sungay. Sakit ko? Sa dapit. Diriyo. Ang angay ining bukula ay, kini ay... Ala, yaka nila natin mo ang tang Bajigo. Wala patay na ko ini. Wala patay na kong... Alami! Ala, gagawin sa skuli. Bangag sa ilong. Nakuyapan na akong amigo nga.
Imong gihakan lalat. Jigo? Jigo! Go! Jigo! May agumot na siya. Yawa po nagagumo sa ni Benjigoy. Para magbahakak. Ala. Nagumo niya. Kadako sa simot sa gumigong lagumoy. Asa ko? Langit na ba ni? Niya ka, oy. Asa lagi ko? Niya lagi ka lagi. Kita ko ni mo. Wa kay laro da. Niya ka sa amo, Chiko. Humot kong lalat. Pasensya ka na, Chiko, ha? Nabukol ino ni mong atang. Away kaso, sugot mo ni kong imo kong usban. Ang singan. Singan ka ron. Manamag ka, Benjigo. Ako na po. Unsa? Sige, lat. Sige na. Labay akong cellphone sa agtang. Sigurado ka? Lagi. Adi ay, kini ay. Ay! Kasakit sa akong agtang. Ay! Mibukol ba nunoy? Parihan na ta. Sige na, lat. Sige na. Akin ang akong agtang. Hagkis imong mata? Diha na mo, oy. Uy! Lat! Ayoko biyahe, lat! Sakit ko ang tala tayo! Uy! Lat! Tagam! Lalat? Ni akas may ninyo nagpatos imo mga luha. Wa ako kagat over, Chiko. Ay kapala kalak. Tabangan ti karo mga gitubir na yun ka. Ang sawan man. Makaget over pagka ako, Chiko. Ani lang, asang maayong manuroy sa syudad. Syudad? Oh, may dito kita kang kalingawan. Malingaw ka lagi dito. Sige, sugat ko. Buban ko! Oh. Salamat, Chiko, ha? Gipakyaw giti mo ning multikab aron makasuroy kag syudad. Away sa bayan, humot kong lalat. Tanang makalipay ni mo akong buhaton. Pasalamati, sad ko, lat. Ako ba yung driver? Di man makamaw mo drive og sakyanan sa Benjigo. Twink. Bangag sa ilong. Gis na panood ko. Ati manan pagmaniho di bay nonoy. Ako ray bahalang maniho aning humot kong lalat. Okay. Ikaw. Lalat, medyo layo-layo pa itong biyahe. Mau nga, kung mahimo, pag-irag-irag lang sa diha. On your, ha? Tarungon tanik in English. Put your head on my shoulder. Di ba na English? Kanta pa naman ikaw. Put your head on my shoulder. Tuara. Okay, go! Si Kata kumigo, ha? Ngano ka, Lat? Dili! Lat, ngano, uy? Ngano ka? What's the matter? Katong sakay sa motor nga nag-una na to. Si Bogart katuuban sa iyang babae. Noy, sige, Noy. Pagdali, gukta sila. Pero... Sige na, Noy! Benjigo! Pagdali ba? Nabati na ni mong gisulti ni sumot kong lalat. Paspasi ang imong pagpadagan, ining multikap, nunoy. Gukta to! Okay, my pleasure. Okay na. Uy, may bigugod na to. Baya sila ka ng lalat. Uban ang putot ka lagom. Ugang baktin. Kana, Bogart. Pakuski pa ning motor. I like it. Baya nang imong tingog na pagaway mo rin ubo. Gibagus ka nilang ilang motor. O, Chukas. Awa, gibabayan pa ko sa igat nga, Curly. Paspasi pa bay nunoy, paspasi mo padagan. Lagi, paspasan lagi. Okay na, Kana. Sige, Noy. Paspas pa, Noy. Ay, magkalagot. Paspas pa. Paspas. Nagkusok sa ilang motor, oy. Absent talaga sila. Sige na. Paspas pa, Noy. Paspas pa lagi. Paspas. Baya, no? Sige, gugod.
Hala, doon lang sila na to, Girly. Sige, kukod. Paluparon ko ng motor. W-O-W. Wow! Kusgan ko yun nila ilang motor. O, distansya na kayo sila na to. Sabi ko, maapsa na sila. Animal, ipikatan kanina. Ihagik kita nila na. Di ni mahin mo pa Chico. Ang kinaay. Kana, sige, pagkus gigit, Noy. Kusog na lang, Girly. Kusog na kayo sila. Huwag doon na lang sila na to. Ay! Wala ikabugang nga ito motor. Ay! Duulan tabay. Duulan nila. Wala sila kay Bao nga. Libro ko sa Fast and Furious. Naanat na silang tapat. May Chico. Ay. Karon, Bogart, tanaw tag-asa ko tumayo yung pagkamalaw ibon. Usay plano ni mo lala. Tas magi sila, Nonoy. Tas magi ang mga maluibon. Ang mga bitin. Siyalan. Tas magi na yun sila. Minunoy. Hunong ba? Hunong dayon. Okay, may Chico. Pikatin nyo. Buisit! Biskwit! May unong sila. O, wala sila makasunod na to. Wala, Girly, Anthony. Girly, saan ka sige ka manaya? Saan katawa niya, mungus mo? Tingnan mo sa boy. Makalagot, buisit! Makalagot, biskwit! May kawa sila nating sakyanan nagsige pamalikas ba Chico? Pasagdig masuko. Pasagdan ta lang na siya. Dili maayo ang ing pabuhat na to. Sayop yun. Diya mo padasmagan na to ang motor nila. Ay madisgrasya sila. O tingalik mo pahinugdan sa ilang pagka-deadball. Uy, nanapod. Ang langgamay na. Ala, may bato sa wiper aning minivan. 901. Hello? 901. Ala, 901. Ako na nagligasan. Ay, tuna. Milupan palayo. Sundan ako sa ala. Ala, miyapa si Chico. Ay, ako naman lang usad din sa minivan, oy. Tukoy. Ayun na pa. Usa ka na itong giyaw-yaw sa mayna. Akong ligasan ng 901. Himuon akong 902. O baka 802. O si 801. Ay! Naglagot ko! What happened, lala? What happened? Agoy. Nganong gisagpa man ko nimo humot kong lala. Magkalagot ka! Nga nagipugdan man ni mo si Nonoy sa kung gusto mahitabo, ha? Because it's wrong. Sayop man god. Naglagot ko nila! Bisan pa. Pero dili mayong ipabuhat nimong dautan ngadto na nila. Mga bitin sila. Mga maluibon. Mga snake yun. Pero kalimtin na lang sila. Magpuyo na lang gudtang malipayon, malinawon ba, ana? Kung may mo, kung makauyon ka, magminyo ta. Magminyo ta. Mirimi ba? Ha? Nami antian, nahantian. Hoy! Nagkaumli kang buanga ka. Salamat pagkaon, Papa, na kutok mo, ha. Lami kaayo, Papa. Sa, lamis mong mata. Yan nagigan! Diti ay ni imo hatachian, Papa. Dili. Kinsa da ay hatachian. Abot, pero kung sikisa ba siya, otros ang buang. Papa, tok mo. Sabi na, be.
Tara ko. Naara, Hoy, fried chicken. Yan na bagay hotdog o cake. Oh, Papa, lami ayo. Bili. Hello, kuha ni mo kawin diyan, Papa. Grabe na. Saka na papatok mo amog danan. Papatok mo. Gutom pa man diyan, Papa. Ay, kabala ka. Imuning lamaw sa kusina. Lamaw, naina ako papatok mo eh. Unsa day pagtuon niya diyan? Baking kaon lamaw. Husto ba tong kisulti ni mo, Cheko? Kung musugot ka lang lalat, pakaslan ko ikaw. Sa tanang simbahan, gusto ni mo. Kasal gyud? Ugod. O kasalata, magbuhat ang usa ka dusinang anak. Nganla na to, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, December. Usa ka dosina, ha? Nya kilok-gilak tawa ni mong November. Ha? Wapa ko mabuang, Chiko, eh. Maong pagpuyo. Lalat. Uy, si Tukoy ka na. Ang ilado man ang buangon. Utana mo. Tukoy, unsay kalainan sa panahon ni Digong o sa panahon ni BBM? Sa panahon ni Digong, dili pa kayo grabe ang baha. Pero sa panahon ni BBM, lahi. Nagbaha ang flood control project, pero pwerte ng baha. Panglag sa ilong. O sa pamilaing tukoy? Nasa Luzon ang grabing baha, particular sa Manila. Pero gusto sa mga congressman nga sa Davao investigaron nga perte ninduta sa mga flood control project ug wa dito magbaha. Ito, no? Bangag sa ilong. Bye! Sayang, milakaw na yung si Tukoy. Daghan para takong gipangutana niya. Ikit-ikit pang linaktan. Igat pa kayo. Lat. Final answer na gyud tong imo. Di gyud ka musugot nga pakaslanti ka. Dili. Aguroy. Ay, kana, uy. Mamalitag sakay-sakyan na. Dali na. Lat. Pagdali dia, uy. Misunod ako. Sakita to, Mura punyal nga mitaroy sa akong dughan. Pero sige lang, no retreat, no surrender ning gugmaha. Usa ining mga adlawa, maangkon ko gyapon ang tamis nimong oo, lalat, sugton lang gyapon ko nimo. Puy! Doon na ta sa syudad. Asang gusto nimong suruyan, humot kong lalat. Sa pier, sa Boulevard, gusto ko sa dapin sa dagat. Daprin sa dagat? Mag-unsa lang ta dito? Akong ipaano sa mga pound ang akong mga kasubanan. Lalat. Char.com.ph Nagkilom nonoy, uy. Dito sa tos plaza, kanay Lovers in Plaza dito. Pero di amat na din sa Boulevard, Di ano ta, sa Boulevard ng pag-ibig. Wa gyud ka masayo pagpili ining dapita. Humot kong lalat. Kaya naman. Indot ang lugar. Makita ang barko nga mubiyahe. Sa nagkalain-laing lugar. Presko ang hangin. Ug kadaghanan akong makita sa palibot. Mga manag-uyab, nagdate din Tana, ato ta sa dapin sa baybayon. Mag-date ta? Ay, kumbati lang mo diya, may Jigo, ha? Aray, kasunahan. Mag-unsa man ka? Ang kaon kong itlog nga Pinoy. Karyot. Ha? Naday na maligya og Pinoy din Noo, uy. Nganaw lagi ang maninda. Balot ay singgit. Balot lagi. Dito, no? Unsay sunod nga mahitabo? Kana ug daghan pa mga pangutana sa inyong hunahuna ang matubag sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw ning magkiat lang nga sugilanon. Bonbon ug bibingka. Tagsulat og direktor O.J. Kumpo Fracasa.
Music, Ray Arellano. Recording technician, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Bangis Garing. Kini nga drama gidalit ninyo sa GFMQ Marketing. Ang tigama og tigapudapud sa Paragis Bilabila Plus Herbal Capsule, Paragis Bilabila Plus Liniment Oil, Paragis Bilabila Plus Herbal Coffee. Alang sa dugang kasayuran, kontak lang ang numero ni Mr. Paragis Glenn Free Kiamco sa 0935-640-2613.